Dahil lain ako matsyag mga kulot. Ay, dumula sa doang ano? Sa sobra kainig. Sa tempo, sa cold. Ah, may 19 subong. Damo subong talaba dire. Dire natin ginapaligyan namon sa barangay Bitaon, Aro. Yung sabihin na namon yung mga managlukit. Si Namit, si Mamat, at si Justin. Managlukit. Na, sige. Managlukit na talaba man. Ay, biliwat. Lagko subong ila talaba mga kulot. Asin lagko bit. Aro. Kanang over, panggaluking. Araw ko na pa. Kita ko nila. Tama ka araw. Swabe. O, sumabi kayo wala unod. Huh? Swabe na. Lawin na. Ay, dabi. Adla mga kalapari kami dali. Panatan. Subong ano na kamo, order na kamo. Samtang damo pa ila di nga talabaw. Rider lang mo. Pwede man. Kuya, pinas ka? Ipatilaw, ginulukit. Sige ka be. Tod. Oo, kalipayan, yayaw. Namit. Ay, naku. Tod pa niyo. Namit. Swabe. Si Biliaga. Nagatod sa kuntumat. Si Mami. Ay, ilaw. O yun. Bebe. Bebem. Ilaw gani. 60 lang ang ano, ang serve. 60 na di pa na? Ang serve 60 na. 60 lang mga kalat. Para rider lang mo. Comment lang mo sa sinihan review. Agay. Sinet. Uy, una na muna kalat ang ano, ang punol. Punol. Eh, lawayang ano, ang lawayang ano, ang daw hilaw kay daw ano, daw malalim na, sabor yan. Hindi ko na pagambal. Ayun ko na lang. Sabi ninyo, manag-video lang ko, manag-locate mo ko part. Ikaw ay hindi ka gito. Nan. Swap. Ay, naku. Bakbak ng drive ba?